na. Nagkalinaw sa imong presensya, isugid si Jesus. Shine FM, Adunay Kadaugan! Sa Shine FM, Adunay Kadaugan! Sa Shine FM, Adunay Kadaugan! 95.3 Shine FM. Ang Shine FM, kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Diyos na tuwa sa langit, mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa
kiniusab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios linuon ang kuna. Imo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan. Mayo taga natong tanan na iso. Tapos naman ang ato nga pagbangon din sa sayo nga kabuntagon. Ang atong oras karon alas 3:16 na sa kabuntagon. Mayo lang ginamig dispensa sa tanan nga mga follower of Destination sa NFM 95.3. Napipila ka mga Domingo o Simana at tingali doon mga 3 weeks. Wala ta magtingog din sa NFM 95.3 tungkol kay dunay problema ang laptop minungdan kahapon ang daw pag yun nato na napaayo igsoon sa ato nga kauban nga alagad sa Dios. Doon na po yung mga hiyas mga kaigsoon ako sa Ginoo ang gigamit usab sa Dios aron sa try yung mga kaigsunan sa pag-open sa laptop igsoon. Ato pasalamatan ang Ginoo back to normal na ta sa ato nga programa gikan sa alas 3 sa kadlaw hangtod dayon sa alas 10 sa kagabi on everyday basta walay brownout o doon na tayo wifi connection o makapupot nga gigamit karon ang ato nga profile sa ang ato na DJ Jen din sa Shine FM 95 sa clip ang ako nga cellphone shop na nagupasap igsoon mo na nga duplicate ang mga pagsulay mo ang tingabot din sa ato nga at dapat dilabaw sa tanan sa ato nga communication action. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga naminaw sa NFM may butagan atong tanan labi na sa nagawas na karon sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao mayo butag kaniyang tanan ilabi na sa tanan nga mga OFW nga karon sa laing mga nasod. Salamat sa Ginoo sa inyong pagpanayon nga magpadasigon sa pagsunod nini nga mga programa dinhi sa kahinan. Dalay ko ng Diyos, sa ngalan sa labing alamdon nga Diyos, o sa ating pwersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager, Reverend Kim, Ryan Makasaon, o makaigsunan pila ka mga simana, wala na to sila makunik, saglit, ingaw yun mga kaigsunan. Ini nga to nga dapat maigsoon, wala na yun magtingog-tingog sa pipila ka mga simana. Although mga kaigsunan, doon ay pamagi ang Diyos. Ang importante, ikaw ako magpaabot sa insaktong panahon. Tungod kay dili basta-basta magkaigsunan ang ato nga mga mekanism nining mao nga dapat mga igsunan. Isip kanita magkaigsunan doon ay mga problema, magkinahanglan gyud ta og gitawag og kwarta igsoon. Ang tugat pinagluри, nagigamit ang Ginoo usap-usap kaalagan sa Dios iyang gigamit magkaigsunan nga nagapahambit sa kahibalo alang usap ato nga mapapalit ang ato nga programa dinhi sa kahanginan. Labi na sa nagwas karon mga igsoon, salamat sa Ginoo sa kinabuhi ma'am may buntag o sa tanan
naminaw karon sa FM radio. Back to normal na sabta. Although magkaisunan ako na sa mga ibayo ang ako nga cellphone, tingali din mga tawa aron ako nga magamit sa ako nga profile so aron giusap na to mapadayon ang ato nga mga buhaton sa pagpamit sa mensahe kini. Kini nga cellphone nga ako nga gigamit sa ako ning anak nga mao si DJ Dini sa Shine FM 95.3. Dalay ko na Ginoo sa may katapusan. Kumusta man ang giniwang kakayimtang ilabi na nining dapit sa sayo nga kabuntagon. Ilabi na sa dapit sa Malapuyo sa 101.3 sa Shine FM. Atong station manager Pastor Gideon Candelario uban sa tibok niya Manimalay. Pastora Russell uban silang duha ka mga anak o sa tanan nga mga follower sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Among adlaw mga igsunan atong nakauban ang usa ka follower sa diha sa dapit sa Pasay. Unahan na sa Mayawan City sa Pintulatay Conference ka among adlaw sa tanan nga mga leader sa mga kasimbahanan atong nakauban mga igsunan ang naglain-lain mga grupo sa mga kasimbahanan kapong adlaw minugdan nakaabot ang mga alagad sa Dios sa nagalain-lain ka mga title o denominasyon na kahapong adlaw mga igsunan nga gipahimutan o diagi sa Tanay City kung saan ikadako ka pribileyo kay gayonan ayang ihatag aron nato nga ikahimamat ang mga alagad sa Ginoo wala nagpasi sa gitawag title o denominasyon kung asa ta nagpasilong ang importante ikaw ug ako dunay Ginoo sa kinabuhi. Ang kaluwasan sa tao wala nagpasi sa denominasyon, wala nagpasi sa title sa simbahan, kung nagpasi pinagi sa imong mga binuhatan. Ikaw ug ako igsoon dapat kung unsay ikalipay sa Dios imo nang paningkamutan malipay ang Ginoo sa imong kinabuhi. Wala na siya nagpasi igsoon kung unsa man kagilngig o kailado ang imong denominasyon dinhi sa tibok kalibutan wala na nagpasi ang kabangan sa Dios dili nagpasi kung unsa may imong nakumulay para mahimaya nimo ang Ginoo igsoon. Ari kita sa mga pag-ampo mga igsunan ang atong programa dinhi sa sayong kabuntagon ang imong pulong ila parahan sa akong mga mail o kahayag sa akong halagyanan makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105. Ang inyong umuskalagan mga kaigsunan Pastor Sapri Candelario maging uban iningkat na dapit sa sayong kabuntagon. Ako lang ginagitoyo o sayo nga buntag may igsoon tungod kay taas na mga panahon nga wa gyud ta makalive kay dunay problema ang laptop mga kaigsunan nga mao nag-drive sa tanan nga mechanism aron mapatingog nato ang FM radio. Even ang atong general station manager nga si Reverend K. Brian Makasaol siya Pastor Mike Pasnito to na mo'y backup na laptop o niya ang ako nga netbook mga igsoon dili sa magamit basta-basta mga kaigsunan kay tungod sa kadugay na nga panahon una nga nagpaabot mi sa insaktong panahon maulihan sa ang atong gamit dinig mao dapit sa napasalamatan ng Ginoo inigatag na dapit sa kabuntagon kaya hatag ilabi na sa tanan nga mga OFW ato karon sa Saudi Arabia ana karon sa Brazil ana karon sa Sweden o sa Kuwait o sa uban pang mga katawhan ilabi na sa ato ang mga follower of listener sa Shine FM 95.3 kaya kanunay naglanog-lanog din sa kabukiran although kaigsunan patol pa nila humingaw man pastor magkataas naman ako sila ipasabot mga kaigsunan doon na tayo problema kinahanglan sa panahon sa mahibalik ang ato nga programa din sa Panginoon. Patugan pinaglory dili mahuman o dili matapos ang pamahagi sa Dios tungod kay ang iyang pamahagi doon ako sa ipamahagi kay dili sa gusto nga mapuno ang ato nga programa labaw sa tanan sa pagpapit sa mensahe sa Ginoo dili pamadapit magapunta mga kaigsunan labing kamanan o mahigumaon ka nga Diyos naman tapos ka sa pagdaig pagpasalamat nimo iniintap na udapit sa kabuntagon ngay maghatag ka na mo
Salamat o Dios sa lain usab nga pribilehiyo kay gayunan nga maghatag ka namo aron kami makapamit sa imong mga pulong mga mensahe. Labaw sa tanan karon nga naminaw sa FM radio, sa tanan nga naka-open na karon sa ilang mga FM radio sa ilang panimalay. Sa tanan karon na sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Ikaw o Dios magapanalangin sa matag usa. Bisan pa man o Dios sa among station manager Pastor Gideon Candelario, uban sa tibok niya panimalay, uban ni Pastor Russell Candelario, uban silang baka mga anak, labi na sa 101.3 sa Shine FM Malabuyo diya sa dapit sa Sardinia. Bisan pa man o Dios sa among general station manager Reverend K. Brian Makasaon, uban ni Ma'am Aisa Makasaon lamahan, ikaw sa magapanalangin silang kinabuhi. Kung sa tanan nga mga DJ sa Shine FM, kung sa tanan imong mga alagad nga nagapamit sa imong mga pulong mga mensahe, aron ikaw Dios matukoy, aron ikaw Dios mabayaw sa matagusan namo ka makinabuhi. Labaw sa tanan ining mao nga dapit amahan, doon na may mga pagsulay, doon na may mga kapulihan o Dios sa mga pipila ka mga semana. Ya, doon ay problema ang mao nga gadget amahan. Apan salamat o Dios, ikaw doon na kay pamagi o way kinugbanan o way kaburuton ang imong pamagi gikan kanimo amahan. Salamat o Dios, ikaw naghatag namo kada si kalikod aron kami makapamit sa imong mga pulong mga mensahe kanunay. Labaw sa tanan ini mga dapit sa tanan ng kaigsunan, dapit sa balog, dapit sa Pilipigan, dapit sa kampi ug sa tanang magkatawhan karon nga naka-open na sa ilang mga FM radio. Labaw sa tanan nga karon nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Bisan pa man sa mong kapikas kinabuhi nga nakaroon sa Saudi Arabia, Lord, ikaw magagiya sa iyang una-una kasing-kasing. Labaw sa tanan sa iyang mga employer, Diyos. Ako mga pag-ampo ang nakalimo sa tanan ni mong mga katawhan, sa tanan ka mga alagad, na nagservisyo, alam sa imong kanuganan kamaya. Ikaw, Diyos, magablisan at ako sa mga kamakinabot. Tapos ka sa pagdayag, magpasalamat, inihatap na lapit sa kabutagon ngayon maghatag ka na mo. Kung kay wakay unong, ang imong pagkamaayong kanunay, ang ipaabot sa imong mga katawhan, at nagmatinuganon sa imong mga pulong mga mensahe naman. Labaw sa tanan ini mga dapit ikaw nakapamuhat sa katakusan, kung kay ikaw ang Diyos. Amo nga ipanakop sa mong kinabuhi. Dili ang among kaugalingon, kung dili ikaw o Diyos, mababayaw matuboy sa tanang panahon sa mga samtang kami makapamit sa imong mga pulong mga mensahe naman, ni ang imong ubos nga lagan, ikaw o Diyos mag-aatag dugang pagkaalam, ikaw kanimo Diyos. Among ilang o wala ko ang mahimok sa mong kaugalingon, kung wala ikaw sa mong kinabuhi. Labaw sa tanan sa tibok na mong panimalay, sa among tulong ka mga anak, sa among ugangan, sa tanan na mong kaigsunan, hindi mo nga dapit, Lord Jesus. Sa tanan mong kaigsunan dapit sa Pilipigan, hindi by Pastora April Riacat Duran, Lord. Ikaw sa mga panalangin sa iyang kinabuhi. Sa paman sa tanan ni mo mga lagad, Lord, nagapamit sa iyong mga pulong mga mensahe. Ikaw o Diyos mag-supply, bisan paman sa tanan nila mga Panginoon. Salamat o Diyos, nining David, utak na sa siyang kamutagon, nilatag ka namo. Ipayaw ka, ituboy ka sa mga tinamo. Bisan pa man sa mga katawhan karon doon ay mga problema. Doon ay mga sulod parong sa kasatak sa mga panimalay. Ikaw o Diyos magpapamuhat. Labi niya ning mga panahon na karon. Kaming samok na usap ang mga balatian sa mga kabatahan. Lord, ikaw magakuha din. Labaw sa tanan sa mga tubig, iinom o Diyos sa mga katawhan. Doon ay mga, kung doon na may mga bakterya, Diyos, kuha ang hinigikan sa mga katubigan. Lord, way posibleng anakan ni mo ay kung panaligdan ang iyong mga katawhan. Labaw sa tanan sa mga katawhan. Kailan patinuganon sa iyong mga pulong na mensahe. Salamat o Diyos, tapos ka sa pagdaig pagpasalamat, inikat na lapit sa kamatagon ng iyong gantad ka namin. Kung himaya na nalanggit ka ni mo ang tanan, pinagisa na lang Jesus, ang tanan mag-ikon. Amen. Salamat sa Ginoong mga igsoon. Ilabi na sa tanan karon nga naminaw sa FM radio. Ang atong oras karon alas 3:59 na sa Tago. Ako lang gini nga ihatag sa atong DJJ ang mga greetings o mga pangumusta. Ilabi na sa nagos karon sa Facebook,
may po natalimuri ang ma'am. Labi na sa tibok ni Panimalay. Adlaw karon nga Huwebes pizza orsina sa Hulyo. Tingali doon ay ato na yung katapusan sa mga tunga-tunga tingali mga kaigsunan sa Hunyo. Wala na kita magtingog diri may soon kaya niya ato mga 20 City to kami sa Bantulinaw diha sa dapit sa Kiholngan. Wala na nagtingog diri may igsoon. Matod pa sa atong General Station Manager nga si Reverend Kim Raya Bakasaon. Mas nindot pastor kung doon na may backup na laptop kaya ito rin yun na installan aron doon ay mga problema nililanggol kayo magkataas ang panahon Exxon although magkaigsunan dili mo yun na basta-basta mga Exxon nga nilabi na sa itong kahimtang karon nagaganda sa gitawag mo financial although hindi mo adapit mga Exxon wala tayong gitawag og sweldo, wala tayong gitawag nagsuporta ang atong nagsuporta magkaigsunan ang pagkamayo lang sa Ginoo. Muna nga, unay atong isaligan sa atong kinabuhi labaw sa tanan diha sa pagpabit sa mensahe sa Diyos. Ari kita sa pagtuon sa pulong sa Dios mga kaigsunan. Nag-iskot kini mga igsoon nga ang gubat dili para iya sa tao. Kung dili ang gubat mga igsoon iya sa Dios. Ang atong obligasyon mga kaigsunan, ang atong trabaho, ang pagpahamit sa mensahe sa Ginoo. Ini panahon na karon na igsoon, dili malinaw sa tibok Pilipinas ang gitawag og hulga. Hulga sa laing mga nason o mga pagduda nga doon ay mga kagubot na mahitabo dali sa kinadag-ang nason sa laing nason. Kana siya mga kaigsuonan, kung di mo yung pasihan ang Biblia nga niadto pa ng panahon hingharian batong hingharian nason batong nason panahon pata sa mga taga-Israel o sa mga Palestiniano even si David bawo kung illustrate sa panahon kang David o kang Goliath kung imo yung pasahon ang kasaysayan ni David kinsa man si David igsoon usa ka bangkiro o pagbalantay sa mga karnero sa iyang amahan. Samtang ang iyang mga igsoon banggugubat o mga armis kaniadto mga panahon. Gibati sila kahadlok tunggal kay dili nila kaya pilihon si Goliath ang gitawag og giant man. Gikan sa akong pagpang Mauni atong hisgutan karon. Ikaw ug ako og labaw sa tanan nga mga lider sa simbahan doon nagay daghang gulubaton mismo sa imong kinabuhi imong batasan kinaiya ikinahanglan imo nang pakigbatukan kay ikaw ug ako doon nagutay tawhanong kinaiya igsoon musugot tag sa dili doon nagutay tawhanong kinaiya. Mayunungdan kahabong adlaw igsoon nagkaabot ang nagkalaing-laing organisasyon sa tibok Negros Oriental. At tingali mga igsoon matoy pirmiro na po nga pag-ati sa gitawag ko Body of Christ. Usa sa ato nga presidente dinhi sa Negros Oriental ato sa mga imamat igsoon. Og mga alagad sa Dios nga ato gyud nga maila nga sila ilado sa katilingban. Although mga kaigsoon ng Ginoo, hindi ko bus galagad. Dili na ko ipadako ang akong kaugalingon, dili na ko ipataas ang akong kaugalingon, kundi dili ang akong ipataas ang pagkamaayos Ginoo. Mao nga tanan nga organisasyon dapat magkahius, magkaisa. Minungdan
ining tibok Pilipinas, dunay pinansa iyang Diyos. Magkinaunsa man ang kalibutan, hinumduming kung dunay Ginoo sa imong kinabuhi. Protektado ta sa gawad sa Diyos. Ato ni basahon magkaisonan ang ato nga hidig diha sa ikaduhang Kronikas Kapitulo 20 versikulo 15 ngadto sa 17. Naghisgot kini sa gitawag ugubak. Bisan sa social media o sa nagalaing-lain ng mga area sa tibok Pilipinas, even sa tanan nga mga vlogger tingali mga igsoon, mauman ay kalihugan ron sa kalibutan kining social media. Doon ay daghang mga papulo tali sa China Sea o sa Pilipinas igsoon. Di mo makita ang mga hulga. May ngunta mga kaigsunan po Ginoo, pila raman ka porsyento ang mga militar sa Pilipinas imong ikumparar sa mga militar sa China. Wala na sa 1/4 example. Apan hinumdumi kung imong basihan ang Biblia, ang gubat dili para sa tao kundi ang gubat para sa Ginoo. Ang obligasyon sa tao mao ang pagpaambit sa pagkamay sa Ginoo. Lamang ikaw ug ako kung magkinabuhi ka sa pulong sa Dios, hinumdumi ang mga katawhan kaniadto nga nagigubat sa mga Palestiniano, wala yun mahitabo nga napildi. Sa kinabuhi ni David, sa kinabuhi ni Elias, sa kinabuhi mga igsoon kang Moises, sa panahon sa Ehipto, sa panahon kang Paraon igsoon, wala napildi kay dunay Ginoo. Ikaw o ako kung nagbasa ka Biblia igsoon, dili ka mataranta, dili ka palesa, ganuman kung dunay Dios sa imong kinabuhi kinsa may arang imong kalisanan. Ato ni basahon igsoon aron ato masayran kung tinuod ba gyud nga ang gubat iya sa Dios. Atong basahon may igsoon ikaduhang Kronikas Kapitulo 20 versikulo 15 ngadto sa 17. Ingon ang mensahe sa Dios ug miingon siya, pamati kamo katawhan sa Huda, mga taga Jerusalem, kinsay nagsulti ang Dios. Ang problema magod sa tao o dili maminaw sa mensahe sa Dios. Mataranta kay wala kay Dios sa kinabuhi. Bisan sa imong problema sa imong kaugalingon, gamay problema mataranta ka kay ang imong kisaligan ang imong kaugalingon. Hinumdumi kung dunay Ginoo sa imong kinabuhi, ang tanang problema kaya nimong solbaron kung dunay Dios. Ato ni padayon sa pagbasa mga kaigsoon. Ug miingon siya, pamati kamo katawhan sa Huda ug mga taga Jerusalem, ug ikaw talahurong hari, nag-ingon ang Ginoo nga dili ka kamo angay malisang ug maluya tungod sa kadako sa panahon sa kaaway nga mosulong kaninyo, kay ang gubat dili inyo kundi iya sa Dios. Wow! Ang Pilipinas mga kaigsuonan maunay pinakagamay country sa tibok kalibutan. Apan hinumdumi ni ingon ang Biblia, ayaw kahadlok sa daghang mga panahon sa kaaway, kay ang gubat dili inyo kundi iya sa Dios. Nasayo ta igsoon, manalipon ang Ginoo. Hinumduming mga igsoon, wala pa nahitabo ang gira. Tali sa laing nason, nagparamdam na ang Dios sa maongan nason nga diin nagagikan ang gitawag paghulga nining mao nga dapit sa Pilipinas. Dili na si malino. Nagpadala ang Dios sa mga trahedya. Kayang lupagon sa Dios in few seconds. Bisag unsa ka milgi
kalig-ong nasod sa nagkalaing-laing nasod sa tibok kalibutan. Kung ang Dios na mo'y musilo, way tao makapagkang nini. Igsoon, lamang ikaw ug ako mukupot sa saan sa Ginoo. Unsay giingon sa pulong sa Dios? Ayaw kahadlok gamay panon, sa dakong panon nga muhaspag kaninyo, kay ang gubat dili inyo ha, kundi iya sa Dios. Ingon diri, nag-ingon ang Ginoo, nya dili kamo angay malisang og maloya tungod sa kadako sa panon sa kaaway nga musulong kaninyo, kay ang gubat dili inyo kundi iya sa Dios. Wow! Kinsay nagpasalig dili ang Dios. Dili si pastor, dili si pastora, dili si bisyak, dili si apostol, dili mga misyonary, kundi nagsulti ang Biblia, ang Dios makigubat sa mga kaaway. Igsoon, ingon diri sa unahan, matod pa diri mga kaigsoon ng Kusgino 16, ugma dasdas kamo kanila, inigtungas nila sa sis, inyo silang makitan sa daplin sa 8, sa sidlakan dapit sa kamingawan sa Jerusalem. Naay mga instruction ang Dios sa mga katawhan kaniadto nga nahimong nagmadaogon sa paggubati. Ang problema mangod sa tao sa kalibutan pagkakaroon, usa kami sa idol mga kaigsuonan, matod pa niya ang problema sa mga katawhan kung dili na maminaw sa mensahe sa Ginoo. Nahurot na ang tanan nga mensahe gikan sa Genesis hangtod sa Revelation, apan ang dagat sa kinabuhi sa tao until now oras gihapon. Unsa pa may angay na tong buhaton? Unsa pa may angay na tong buhaton aron ang tao mutuo sa mensahe sa Ginoo? Apan bisan pa man ni ana igsoon, kami mga alagad sa Dios, kutob sa mong mahimo, kutob sa doon na pa may ginhanawa o puso, dili ni manato tungod kay mauni sugo sa Ginoo sa matag usa. Igsoon, ingon ang 17, dili kinahanglan nga makigubat kamo kanina. Wow! Kinsang saan sa Dios sa mga katawhan, mga kingharian nga dunay Ginoo sa ilang kinabuhi. Dili kinahanglan nga makigubat kamo kanina, pabilin kamo sa inyong nahimutangan o paghilom aron masaksihan ninyo ang kadaugan nga himuon sa Ginoo alang kaninyo, ayaw kamo kahadlok ug madasdas kamo kanila, ubanan kamo sa Ginoo. Wow! Unsay saan sa Dios ug mag-adlaw mauna na yung panahon nga makikasdag mo kay naa ang Dios uban kaninyo. Ang problema kung mudasdas ka sa kaaway, kung walay kauban nimo ug di nimo ikauban ang Dios, sigurado mapildigo ka sa imong mga kaaway. Atong basahon ang Exodo sa kahimtang sa panahon kang Moises. Igsoon, sa kaysaysayan sa kinabuhi ni Moises, si Moises usa ka bakiro sa mga karnero sa iyang ugangan nga mao si Jethro. Kung imuhang istadihan o tukion ang kasaysayan ni Moises, usa sa katawo nga dili edukado, usa sa katawo nga dili darino nga mo istorya. Kung baga mga kaigsuonan, kulang siya o pinulungan, apan ngano man nga gigamit man sa Dios aron sa pagluwas sa mga katawhan nga naulipon sa panahon ni Paraon dito sa Ehipto. Hinumdumi, walay imposible sa Dios. Mayano man ka nga tao sa tibok kalibutan, apan hinumdumi kung ang Dios dunay plano sa imong kinabuhi,
dili ka kabaliban ni igsoon. Ang imong obligasyon, ang akong obligasyon, mao ang pagtuman sa tawag sa Dios. Ining panahon na igsoon, daghan kaayo nga imong madungog nga mga ngilngig nga mga tao sa tibok kalibutan. Mga ngilngig nga mga minsalidor, mga ngilngig o mga background, pila ka tuig nga nag-eskwela seminary, pila ka tuig nag-eskwela, aron mahimo silang magwawali. Apan ang gihulat sa Dios, ang iyang gipaabot igsoon, kasing-kasing nga ready na magpagamit sa bulhaton sa Ginoo. Kasing-kasing nga anda mo sakripisyo, kasing-kasing mga kaigsunan nga muhatag og panahon, muhatag og higayon, muantos mga kaigsunan kus Ginoo para sa trabaho alang sa himaya sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa ako katigas kinabuhi nga nakaroon sa Saudi Arabia. Pastora Imitin kanila rin nga nakaroon sa Riyadh igsoon. Mayong gabi di mo diha pastora. O salamat sa Ginoo, ang Ginoo uban labaw sa tanan sa imo nga pagpanarbaho sa bawat. Ako gipasalamatan ng Ginoo kapipila ka mga simana wag yun tayo tingog-tingog din sa FM radio kay doon ay problema. Apantugan pinaglory kahapong adlaw usa sa ato nga kauban alagad sa Dios nga bago pa lamang nato nga nahalubilo nga doon na po'y kaalam. Kung natong imagine mga kaigsunan usa siya kagitawag og mechanical engineer. Apan kung imong lataon, kung imo nga makita sa iyang himtang usa ka tarong iyano sa katiligman. Hinumdumi mga igsoon ang kinaadman sa tao, wala nagbase sa imuhang pamayon. Wala nagbase sa imong hitsura, nagbase sa kinaadman gikan sa Dios. Siya mo'y gigamit mga igsoon aron nabalik usab ang ato nga pagpatingog din sa FM radio. Ano na yung mensahe? Si Pastor Imagine, walay sama ang imuhang pagkamaayo Ginoo. Maayo gabi Pastor, alas 10:46 in the evening. Salamat sa Ginoo, alas 10. Una nga nananghid ko kaniha nga mag-live ko sa iyo aron ato po nga ikapaabot sa atong mga kaigsuonan ang pagkamaayo sa Ginoo. Labaw sa tanan nining mao nga David, dili gyud buot ang Dios nga mamingaw within 1 month. Igsoon, magpaabot as insaktong panahon, hinumdumi ikaw ug ako mao nay gustos Ginoo. Igsoon, ikinahanglan magpaabot sa insaktong panahon. Usa sa ato nga kauban kahapon adlaw gikan sa Pasay City mga igsoon matud pa niya. Wanay kakailan ako pastor ko. Asa mata nakita isa nakita biyata sa Pasay. Kaya ato sa bulan mga igsoon sa 19 bibisita mi sa Pasay. Sa ato nga kailaw sa si Pastor Rizy Baldonado. Gikan sa sila sa Pasay kahapon adlaw tungod kay dunay panagiusa sa tanan nga mga organisasyon, tanang organisasyon nagkaiusa kahapon adlaw sa gitawag o Body of Christ. Wala mi nagbase kung title sa simbahan nga mo ang gipasilungan or sa simbahan nga ato nga gidala igsoon pinagi sa taban sa Dios. Usa sa alagad usab sa Dios nga nagdalag simbahan sa pastor palihog ko o muduol ko nimo ay doon ako'y di kinahanglan. Ikaw ako na'y problema para sa imaya sa Dios. Apli o welcome ang matagusa labaw sa tanan nining mao nga dapit. Mao nga nining umalabot nga Biyernes. Doon ay mga panagtingog usab nining mao nga dapit sa mga alagad sa Dios. Apli ang tanan, ilabi na sa mga pastor nga naglilid o mga kasimbahanan. Hinaut ko karong
adlaw nga Biyernes pizza ugma na dai mga igsoon. Ugma mga kaigsoon ang Ginoo pizza 12. Adunay buluhaton nining bao kadapit mga kaigsoon. Pasalamatan ang Ginoo nining tanan sa obligasyon kay gisamon kanato kay kining tanan mga kaigsoon dili ni para sa tao, dili ni sa kaugalingon nga kayuhan, kundi dili kayuhan sa tanan, labaw sa tanan, kayuhan sa katilingban. Ikaw o ako, igsoon, ikaw mahimong pundasyon sa mga katawan. Lamang gamita ang mensahe Ginoo alang sa tibuok katawhan, igsoon. Atong basahon mga kaigsoon dinhi sa Exodo kapitulo 14 bersikulo 14 ngadto sa 31. Sa panahon ni Moises, tali sa mga Ehiptohanon o mga taga-Israel nga diin giluwas o padala si Moises ni atong mga panahon na Exodo. Ako ning basahon sa Exodo kapitulo 14 bersikulo 14 ngadto sa 31. Ingon diri mga igsoon sa 14 ato ni siyang basahon kapitulo 14 bersikulo 14. Dunay instruksyon ang Dios. Ning-ingon ang Dios sa mga katawhan. Ingon diri sa 14. Paghilom lamang kamo ay ang Ginoo maoy makig-away alang kaninyo. Wow. Just relax. Kung imong madungog ang mga balita tali sa gitawag o Philippines, perting gubuta ang mga tao. Grabe ka nakahadlok mga kaigsoon ng Ginoo. Pero hinumdumi base sa Biblia ning ingon ang Dios ayaw kamo kahadlok. Hinunoa, buhata, trabahoa ang akong ipatrabaho ninyo kay ako makikaway sa inyong mga kaaway. Doon na rin instruction ang Diyos nga iyang ipabuhat. Lamang ang tao sa kalibutan magduha-duha mga igsoon kanuman. To see is to believe, believe is to see. Doon ay mensahe si Pastora Eugene maayo buntag sa tanan nga mga pinanggang viewer o mga listener sa Sign FM 95.3. Ang Ginoo padayon nga maglikon o magdasig labaw sa tanan magapanalangin kanatong tanan. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong maglukon ng mga mensahe Pastora Eugene. Although mga kaigsunan video nakalitan ang mga viewer o mga follower sa Facebook Live tungod kay pipila naman ka mga panahon nga wala kita ka live ato ka mga follower gikan sa Luzon o Visayas at Mindanao. Video nakalitan sila mga kaigsunan. Wala nga Bisayong taog live karon kay video man nindot man ang kahimtang sa wifi connection igsoon tungod ka doon na magoy panahon nga mukalit rag kawala usab ang wifi mubalik mga igsoon pagka alas 7 na muna nga akong ipasalamatan ang Ginoo pagka alas 3 ato nang i-open ang FM radio ang kahapong adlaw mga igsoon sa akong yung napag-abot gabi na tungod kay doon na tay gika hinabi usab nga pinakadako nga tao sa katilingban kahapong adlaw igsoon. Dili lang nako na sa isulti although wabot na gyapon ang panahon. Adunay trabaho ang inyong ubos nga alagad. Trabaho nga mas dako pang trabaho nga ipiyal sa Ginoo sa atong Ginoo. Lamang ikaw ug ako buhata lamang nga mahimot ang Ginoo sa imong kinabuhi. Mupadayon kita sa pagbasa igsoon unsa giingon diri. Paghilom lamang kamo kay ang Ginoo maoy makig-away alang kaninyo. Bersikulo 15 ang Ginoo mingon ka Moises kinsay giingnan niini. Si Moises kinsay nagsulti ang Ginoo. Bersikulo 15 ang Ginoo mingon ka Moises nganong nagpakitaban ka man kanako.
papadayona ang mga taga-Israelita sa unahan, iisa ang imuhang sungkod, o ipataas ang imuhang kamot, ibabaw sa dagat, aron mabahin kini, o ang mga dagat mabahin, o ang mga Israelita manglakaw sa mala ngayuta. Niingon ang dunay mensahe ang Ginoo kang Moises, nganong nagpakitabang ka man Moises, iisa ang imong sungkod, o buhatan ini. Gibuhat ba ni Moises? Wala. Gibuhat kay si Moises alagad sa Dios. O sa iyang pagtahon sa Dios, wa yun malilog sa mga mata sa mga katawan. Ingon diri mga Igsoon sa 16, iisa ang imuhang sungkod, o ipataas ang imuhang kamot, ibabaw sa dagat, aron mabahin kini, o ang mga Israelita makalakaw sa mala ngayota. 17, pagahion ko ang kasing-kasing sa mga Ehiptohanon, aron gukdon nila ang mga Israelita, ingon kapasidunggan ako sa akong kadaguan batok sa hari sa Ehipto. Kinsay nagsulti ang Dios. Hinumdumi Igsoon, pwede ang Dios makapagahi sa unang-una sa tao. Pwede ang Dios makapahumok sa kasing-kasing sa tao. Niining panahon na, niining tungura, ipagahi ang kasing-kasing sa mao nga hari sa Ehipto, aron makita ang gahom sa Dios. Pinaagi siyang alagad nga mao si Moises ni atong mga panahon na. Atong padayonon sa pagbasa Igsoon. Ingon diri sa tanan niyang kasundaluhan, sa mga karuyahe o sa ihang mga magkakabayo. 18, sa dihang mabuntog ko na sila, mahibaluan sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Kinsay nagsulti niini ang Ginoo. Iingon ang Ginoo, sa dihang mabuntog nako sila, mailhan nila nga ako ang Ginoo, ug wa nay lain pa dinhi sa silong sa kalibutan. Ingon ang 19, unya ang anghel sa Dios nga naguna sa kasundaluhan sa Israel, mingbalhin sa likod, o ang panganod nga daw haligi, mingbalhin usab ngadto sa luyo nila. 20, nagpahimutan kini sa tunga-tunga sa kasundaluhan, o sa Ehiptohanon, o sa mga Israelita, busa dito ang panganod o ang kagitnit, milabay ang kagabhion, o ang kasundaluhan sa Israel o sa Ehipto, wala magkaduol sa tibuok gabi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ini Ma'am Norberta Yutratsi. Maayo buntag kanimo diha Ma'am Norberta from Pulo Bindoy, Negros Oriental. Sa taas nga mga panahon Igsoon, dunay mga pipila ka mga semana nga wa tay tingog dinhi o wala po ta sa wa po ta ka live tungod kay dunay problema ang ato nga gadget nga mao nga laptop Igsoon. Ang tugat bida glory, doon na po gigamit ang Ginoo nga doon na po hiyas Igsoon usa sa ato nga bago nga nahimamat nga alagad usab sa Dios Igsoon. Doon sa diha nga akong nahibalan, usa rin siya ka gitawag ko mechanical engineer Igsoon. Dili basta-basta ang iyang background mga Igsoonan. Apan kung imo siya makita sa iyang tawhanon Igsoon, yano nga tao apan hinumdumi doon ay kinadman bigan sa Ginoo. Doon ay mensahe si Ma'am Norberta Yutratsi. Good morning Pastor, o salamat sa atong buhi nga Dios nga nakabalik naka sa imong live, dalaygon ang Ginoo o dalaygon gayon ang Dios. Wow, salamat sa Ginoo, labi na sa mga iyo family, sa mga Tratsi family. Nakabalo na ang ato nga station manager Pastor Gideon Candelario. Ako sa gingnan ko Pastor, ako lang yun ay nga ipa-check up ang mao nga laptop, even ang atong general station manager nga si Reverend K. Brian Makasaol. Muna nga kung sa mga problema din sa Shine FM 95.3, nakabalo na sa mga itong mga kaubanan o mga kahigalaan
labaw sa tanan nga naminaw sa FM radio. Matod pa nila tingala gumi pastor kay nagkanaas man lamang ang maong istasyon. Kuna nga nangayon tagdisminsa, kunang hapong adlaw ato gyud nga gipabalik dayon mga igsoon aron madungog sa mga katawhan, mga pinangga nato mga follower of listener sa Shine FM 95.3. Tugat pinagluri, back to normal usab kita sa ato nga programa igsoon dinhi sa maong anak. Padayon kita mga igsuonan. Ingon diri sa 21 unya, iisa ni Moses ang iyang kamot ibabaw sa dagat o gipasibog sa Ginoo ang dagat pinaagi sa kusog nya hangin gikan sa silangan o mihuros sa tibok gabii. Nabahin ang tubig o nauga ang taliwala niini o miagi niini ang mga Israelita sa isig kakilid nila, nahimong daw duha kaparil ang tubig. 23, gibukod sila sa mga Ehiptohanon uban sa tanan nga mga kabayo sa hari, sa mga rahi o sa mga magkakabayo subay sa ilhang giagian sa dagat. Sa pagkakadlawon, dinungaw ang Ginoo gikan sa aliging kalayo o panganod ngadto sa mga kasundaluhan sa Ehipto. Dinhi sa 25 mga kaigsunan, gipagahi niya ang pagtuyok sa mga ligid sa mga karwahe o naglisod sila pagdagan niingon ang mga Ehiptohanon, musibog kita ay ang Ginoo, dapig kanila ug nakig-away kana. Kung sa ilang gibati nining tumura igsoon, ang irang mga kaurahi, ang mga kabayo ninggahi, kinsay kapagahi nini mao ang Dios. Kung sa isulti sa Dios, pagahiyon ko ang kasing-kasing sa hari sa Ehipto aron makita nila nga ang Ginoo mao'y labing gamhanan sa tibok kalibutan. Kung imong marilit ang kahimtang karon, ang atong kalihukan mga kaigsunan sa Pilipinas tali sa gitawag o China, dili na sa angay kahadlokan. Mahadlok lamang ang tao kung walay Ginoo sa kinabuhi. Mapalaka lamang ang tao kung walay Kristo sa kinabuhi. Hinumdumi ang mga katawhan kaniadto wala pasagdi sa Ginoo. Lamang ikaw ug ako tumana kung unsay ipabuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ingon diri mga kaigsuonan kos Ginoo sa 26, ang Ginoo mingon ka Moises, iisa ang imong kamot ibabaw sa dagat o mituyok ang tubig o mintabon na matabunan ang mga Ehiptohanon uban sa ilahang mga kaurahi o mga kabayo. 27, busa giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat o pagkabuntag nahibalik ang dagat. Misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas apan nasugat hinuon sila sa tubig. Nibalik pagtikyok ang tubig o natabunan ang mga kaurahi, ang mga magkakabayo nini o ang tanang kasundaluhan sa hari nga migukod kanila hangtod sa dagat, wala kayo usa nahabilin. Wow! Walay bisan unsa, bisan usa na nga naka-eskapo niyato mga panahon na kinsa may gabuot niyato. Ang gabuot niyato mao gayon ang Dios. Dunay mensahe si Ma'am Norberta yung secret nako ako nga bangon og happy birthday bisan dilitin na o sila si Ninita Lumayak o Pastor John yung birthday nila na kahapon. Happy birthday ninyo. Salamat sa Ginoo. Human ini Ma'am Norberta yung si akong i-play ang birthday song alang ni
Pastor Junio o ni Ma'am Ninita lumayag igsoon. Salamat sa Ginoo. Ang Ginoo maghatag pa o mga katuigan, mga pinilo-pilo nga mga katuigan pag-abot sa ilang kasatag sa kamakinaboy. Labaw sa tanan diya sa pagpangalagad sa buhay na nga Dios. Salamat sa Ginoo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong nga programa bisan pamandunay mga panahon nga mukalita o kami nga igsoon tungod sa mga kakulian nga dili sab nato malikayan. Siyempre mo igsoon ang mga gadget dinhi mao nga dapit dunay gitawag og limitation. Dunay gitawag og katapusan. Mao nato hinumduman igsoon ang atong kinabuhi sama usab niini. Dunay kinutbanan, dunay katapusan ang pangutana kung sa may angayan natong buhaton aron sa panahon nga moabot ni sa atong kinabuhi. Ready ang katapusan nato mga kaigsunan. Ako sa ning ipadayon mga kaigsunan, o niya ako ni nga i-play human sa ato nga pagdayon nato nga pagtapos. Akong i-play ang birthday song igsoon alang sa atong mga kahigalaan. Ingon diri mga kaigsunan ko sa Ginoo sa 20 city. Usa giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat ug sa pagkabuntag nahibalik ang dagat. Mingsulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas apan gisugat hinuon sila sa tubig. Nimbalik pagtikyo ang tubig ug natabunan ang mga kaurahi ug ang nagkabayo niini. Ang tanan nga kasundaluhan sa hari bigukod kanila hangtod sa dagat. Wala kayo usa nga nahabilin, walay usa nga nakaiskap. Puro tanan igsoon. Kung imo makita ang salida ang panahon ka Moises igsoon, katong mingugod nga mga sundalo nga minglagas nila hangtod na sa dagat, way nabilin ato. Batud pa sa Biblia, way usa nga nakaiskapo, tanan nangamatay igsoon. Ingon ang 29, apan ang mga Israelita ning-agi sa mamalangyota taliwala sa dagat o sa isig kakilid nila, nahimong daw duha kaparil ang tubig. 31 ni atong adlaw giluwas sa Ginoo ang katawhan sa Israel ug nakita sa mga Israelita ang mga patayng lawas sa mga Ehiptohanon nga nagbuyod sa baybayon. Nakita nila ang talagsaong gahom nga gigamit sa Ginoo. Hinumdumi igsoon ang pulong talagsaong gahom. Gahom nga dili ni wala nahukti sa tao sa kalibutan. Apan hinumdumi kung ikaw nagtuman sa kabubuton sa Dios, hatagang kag authority, hatagang kag kagahom nga mahimong anak sa Dios. Kaya kung anak man ta sa Dios, doon na tayo kagahom o buklim sa iyang saan iso. Dini sa 31 niingon diri, nakita nila ang talagsaong gahom nga gigamit sa Ginoo batok sa mga Ehiptohanon. Busa na nga handog sila sa Ginoo, mingsalig sila sa Ginoo o sa iyang sulugoon nga si Moises. Mangutana ni atong panahon na tingali, nalisang sila, nahadlok sila, apan sa pagkahuman doon na po'y mga problema, bibalik na usap ang ilahan kaluya igsoon. O inungdan kung imong basahon ang kasaysayan sa mga taga-Israel na giluwas ni Moises nitong panahon na wa gid sila kaabot sa iyo tagsahan. Sa dakong rason mga kaigsunan, tungod sa mga pagsulay ng miabot nila, napuno si Moises og bagulbol, napuno si Moises og bahay, napuno si Moises og mga sakit nga mga pulong. Hinumdumi igsoon, mahimo kang pastor, mahimo kang leader sa simbahan. Mga pulong nga mga sakit, imo gyud ang masugata igsoon. Mga pulong nga mga pag-underestimate,
mga pulong nga mga pagpanamastamas sa palibot, imo ginasya masugatan. Hinumdumi dili ordinary nga mahimo kang alagad sa Ginoo. Apan hinumdumi kung mahimo kang alagad sa Dios, dako kang apuruhan nga ikaw mahimutan sa Ginoo. Kung ikaw mahimutan sa Ginoo, doon ay mga sitwasyon, mga panahon nga makaingon ka, Lord, wa ko magdahom nga maabot ni sa akong Ginoo. Doon ay mga sitwasyon na ikson nga makapangutana ka, wow, mao ni reward sa akong pagsakripisyo sa mga pag-antos sa tawag sa Diyos ako Ginoo. Doon ay pinasay ang Diyos ikson. Tingali dili man karon dayon, dili man niining adlaw, dili man niining mga bulana, apan hinumdumi sa diha sa luyo sa mga pagsulay, lumlum kalipay ang imong matagang-tagan mga ikson. Dining katapusang panahon, gidasid ang matagusa. Gagikinahanglan, angay na itong batunan, nga ready ka sa bisan unsang kahimtang sitwasyon. Kaya ang atong panahon karon, nagkagrabe na ang kahimtang sitwasyon sa ato ang kalibutan, mga kaigsunan. Atong basahon ang Efeso Kapitulo 6, versikulo 10 ngadto sa 8. Matud pa diri mga kaigsunan, kindly be strong in the Lord and in His mighty. Gikinahanglan magmaligon ka, magmadasigon ka uban ang gahom sa Dios. Apan hinumdumi, dili ka mahimong dunay gahom, dapat doon na kay buhaton. Ang imong buhaton igsuon, isulod ang tanang kahimanan sa gubat. Hinumdumi ang atong gubat dinis kalibutan, dili lamang gubat sa material, dili lamang gubat sa pisikal, kundi gubat usab diya sa espirituhanong bahim. Mga kaigsunan, atong basahon ang Efeso Kapitulo 6, versikulo 10 ngadto sa 11. Ingon ang taga-Efeso mga kaigsunan, ako kining basahon. Efeso Kapitulo 6, versikulo 10 ngadto sa 11. Matud pa diri mga igsoon, sa katapusan likuna ang inyong kaugalingon diha sa paghiusa sa Ginoo. Ang pangutana igsoon, kung dili magkahiusa o dili makikhiusa ang tao ngadto sa Ginoo, hinunoa makikhiusa sa kalibutanong kalihukan, makikhiusa sa dili maayong kalihukan sa kalibutan. Maunay problema igsoon. Hinungdan ining mao nga dapit ang mga alagad sa Dios. Kami, ikaw ug ako, pwede kang makapaambit sa mensahe sa Ginoo. Lamang sa diha nga ikaw paambit sa mensahe sa Ginoo, paningkamuti nga ang mensahe nga imong gipaabot ngadto sa kadiliman, imo usab nang ipaningkamutan nga magkinabuhi sumala sa mensahe sa Ginoo. Matud pa diri mga igsoon, sa katapusan likuna ang inyong kaugalingon diha sa pakikihiusa sa Ginoo, pinaagi sa iyang dakong gahom. Dili ka mahitabo nga makatikyas sa mga pagsulay, kung dili ka kanunay magpailalom sa gahom sa Ginoo. Kung magpailalom ka kanunay sa gahom sa kalibutan, magpailalom ka kanunay sa gahom sa tao igsoon, dili na siya mahitabo na makahiusa ka diya sa gahom sa Ginoo. Ganuman, lahi ang pamaagi sa kalibutan, lahi usab ang pamaagi sa Dios. Hinumdumi igsoon, ingon diri sa katapusan likuna ang inyong kaugalingon
Diha sa paghiusa sa Ginoo pinaagi siyang dakong gahom. 11. Unsay angay natong buhaton igsoon. Isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nya gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga malimbungon sayaw. Ini kalibutan na igsoon. Daghan kayong kalihukan aron malimbungan ang mga Kristohanon. Base sa ako nga nadunggan kahapong adlaw, usahay masubuta igsoon. Dunay mga alagad sa Ginoo, imbis gipialan o magkatawhan, nagpadala sa emosyon sa tawhanon kalibutan. Gibaylo sa kailikon sa kalibutan ang trabaho nga iya sa Ginoo. Ang mga kaigsunan nagkabulag-bulag, ang mga kaigsunan igsoon nagkatibulaan. Ano man, leader man siya sa simbahan. Hinumdumi igsoon, kung mahimo kang leader, dapat angayan mong takos ka sa trabaho ang ibiyang sa Ginoo. Dili na siya ordinary nga tawo, kundi nagkinahanglan na siya og seryoso labaw sa tanan ikinabuhi ang mensahe sa Ginoo. Unsay giingon diri, isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Ginoo kaninyo aron makasukol kamo batok sa malimbungon sayaw. Ingon ang bersikulo 12, kay wala kita makik-away batok sa dugo ugunod, kundi batok sa daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom, o sa mga daotang gahom, o nagmando niining kalibutana sa kalangitan. Tanang gahom, usbon ko sa pagbasa, kay wala kita makik-away batok sa dugo ugunod, personal, physically. Wala ta makik-away sa physically, kundi nakik-away kita batok sa daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, igsoon. Mao nga leader to leader, mao nga usahay subong palanongon na imbis ang nagkalaing-laing organisasyon magkahiusa, nagkapangit tungod kay nagkalaing-laing prinsipyo baruganan, tungod kay ikaw ug ako doon na kay prinsipyo matinawhanon. Apan kung ang imuhang mensahe nga gipaabot sa mensahe ngadto sa katawhan, imo nang gikinabot, ikaw ug ako magkapareha dito ang prinsipyo igsoon. Unsay giingon diri sa 12, kay wala kita makig-away batok sa dugo ugunod, kundi batok sa mga daotang espirituhanong gahom diya sa kangitngitan, sa pangulo, sa mga anaa sa gahom, o sa mga daotang gahom nga nagmando nining kalibutan. Dunay daotang gahom nga gusto mumando sa tibok kalibutan, apan tugad bida glory, ikaw ug ako padayon sa pagkupot sa saad sa Ginoo igsoon. Sa mga anaa sa gahom, sa mga daotang gahom nga nagmando nining kalibutan sa kangitngit. Versikulo 13, usa data ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios ug inig-abot unya sa daotang adlaw. Naay daotang adlaw nga moabot. Hinumdumi gipahibalo ang matag usa nga dunay mga sitwasyon, dunay mga panahon, dunay adlaw, dunay tagna nga daotan nga moabot mismo sa imong kaugalingon, mismo sa matag usa ka kinabuhi pangandam igsoon. Kay mauna na yung panahon na ikaw makikbatok nini mga kaigsoon. Ingon diri mga igsoon, data ang tanang kahimanan sa gubat gikan sa Ginoo ug inig-abot unya sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway nga walay pagsibok o pag-undang hangtod sa katapusan. Naghagit ang pulong sa Ginoo aron ikaw makasukol, aron ikaw ug ako makasukol niini. Data ang tanang kahimanan sa gubat aron sa panahon sa kagubat
dili ka mahitabo nga makaundang nini, dili mahitabo ka nga moatras nini, dili mahitabo nga ikaw musibog nini, kung dili hangtod sa katapusang butlog sa iyong kinabuhi kininahaw. Igsuon, ining katapusang mga panahon, dili ordinary ang kabulian sa tibuok kalibutan. Nagkinahanglan ni Ugiyas Ginoo. Nagkinahanglan ni katakos gikan sa Dios, dili katakos gikan sa tao. Ingon ang 14, busa pangandam kamo, gamita ang kamatuoran, ingon nga bakos. Ingon ang mensahe, busa pangandam kamo, gamita ang kamatuoran, ingon nga bakos. Kay kung wa gani kamatuoran ang imong hawak, sigurado gyud ka mapakyas sa imong kinabuhi dining kalibutan. Mahus-hus na ang imong kasolis o imong ang literal pagsamo. Matangtag yun ang imong paglaon diha sa Kristohanon kinabuhi igsoon. Busa pangandam kamo, gamita ang kamatuoran, ingon nga bakos. Unsa man kamatuoran nga mao ang kasulatan. Ang kamatuoran maghatag natong kagawasan aron ikaw ug ako dili ta mahimong pinilanggo sa tawhanon natong patasan kinaya dinhi sa kalibutan, mga kaigsunan. Mag-agad ka sa planos Ginoo, mag-agad ka sa insatong giyas Ginoo, hinumdumi kung ikaw ug ako moray magbuot, magsigir kita ug kapakyas dinhi kalibutan na igsoon. Ingon diri mga kaigsunan sa 15, ang kadasig ang pangsangyaw sa maayong balita sa pakigdait, ingon nga inyong sapatos. Wow! Gikinahanglan ang pakigdait. Dili namang himuon nimo ang imong pakigdait sulod sa simbahan. Dili lamang himuon nimo ang pakigdait sulod sa imong pamilya. Dili lamang himuon nimo pakigdait sulod sa gitawag title sa simbahan, kundi sa komunidad. Gamita o himoa ang pakigdait aron ikaw ug ako mahimo kang good example ngadto sa ubang mga tao. Mao ni gustos Ginoo igsoon. Pakigdait. Unsay giingon diri? Kadasig pagsangyaw sa maayong balita. Sa pakigdait ingon nga inyong sapatos. Wow. Maoy hanig sa inyong lapa-lapa. Na bisan asa ka na ay Ginoo na mag-uban kanimo igsoon. 16 ang kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Kung magani tay taming, unsa man ang taming, mao ang minsay sa Dios nga amoy panalipod o panalipod kanato aron ta dili ta maapektahan sa mga odyom, sa mga sugilanon nga mga sakit nga ipanagsa matag usa sa atong pagkakristohanon igsoon. Kung magani tay taming, watay kalasat igsoon, ikaw ug ako pwede mapildi sa kaaway. Apan hinumdumi kung do'y pulong sa Ginoo, mo ni bulikon kanimo mga kaigsoon. Ingon ang 17, ug ikalo ninyo ang kaluwasan, ingon nga panalipod sa ulo, o gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaniyo sa espiritu, ingon nga espada. Wow! Pulong sa Ginoo, ingon nga espada. Unsay giingon diha sa Hebreanon kapitulo 4 bersikulo 12, ang pulong sa Dios hait pa sa espada ang duhay sulam. Unsay giingon diha maigsoon, hait pa sa espada ang duhay sulam. Himoa ang pulong sa Ginoo maigsoon, ingon say unsay giingon diri, ikalo ninyo ang kaluwasan, ingon nga panalipod sa ulo, o gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu, ingon nga espada. Pulong sa Dios, ingon nga espada. Hebreanon kapitulo 4 bersikulo 12 ato ning klaro. Kung unsa ka matinud-anon ang mensahe Ginoo nga nag-ingon diha sa Hebreanon kapitulo 4 bersikulo 12 igsoon. Matut pa diri mga igsoon sa bersikulo 12. Ingon diri sa bersikulo 12 igsoon sa Hebreanon.
12. Kapitulo 4, versikulo 12. Ingon diri maigsoon, kay ang pulong sa Dios buhi og aptik og mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay sulat. Hait pa sa bisan unsang espada nga duhay sulat. Kung imong imagine bisan unsang espada nga klase, hait pa ang pulong sa Ginoo igsoon. Kay ang pulong sa Dios buhi, maaptik ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay sulat. Modulot kini hangtod sa kinahilagman sa kalag og espiritu hangtod sa dapit din. Nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan, nag-usisa kini sa mga tinguha ug una-una sa kasing-kasing. Ikaw ug ako giusisa, i-examine kung ang imong kinabuhi ba na inlahin ba diha sa mensahe sa Dios. Ingatak na og dapit sa kabutagon nga gihatag sa Ginoo. Hinumdumi kanunay ang mensahe sa Ginoo, mao'y butok-an kanimo ang panahon ug mulig-on sa panahon nga moabot nato ang dagkong pagsulay sa matapos nato ang mga dili nato ikagarantiya. Dunay mga sitwasyon o kahimtang na unok-unokon ka mga kaigsoon. Ayohon ka og ayag, ayohon kag screening, ayohon kag examine kung asa kuto ang imong pailo sa imong pagpangalagad isip ng Kristohanon at ubangan sa Dios mga kaigsoon. Salamat sa Ginoo. Akong i-play mga kaigsoon ang birthday song para sa ato ka request mga kaigsoon ni Ma'am Florpeta Yutrasi alam sa iyang alagad sa Dios nga si Pastor John Yo o ni Ma'am Silita Ninita Lumaya igsoon. Ato ni nga i-play mga igsoon humanining ato kita sa mga pag-ampo alang sa ato pagtapos mga igsoon. Singgit ang iyong pagkabalaan, usa, paawasa, ang iyong grasya, usa, kabahaan, ang iyong luma, pagkakulang kami, na iyong ikapon, pagkakulang kami. Magkaulat kami na iyong katamo, kining kasing-kasing na lumakan mo. Hallelujah. Happy birthday to you. Happy birthday. Ato ni nga ipainugon may igsoon. Belated happy birthday Pastor Jovio o kay Ma'am Ninita Lumaya. Kahapong adlaw kay sunan nga nag-celebrate sa adlaw nila nga natawhan. Ang Ginoo mag-uban, maghatag pag mga pinilo-pilo o katuigan magabot sa ilang matatusa ka magkinabuhi. Labaw sa tanan sa ilang matatusa ka mga pamilya. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkiguban ng atong oras karon. Alas 4:29 na sa kabuntagon. Salamat sa Ginoo.
Mahilot na siya. O kato kini nga sirhan diya sa mga pag-ampo magkaigsunan ang atong nga mensahe sa samang takna sa samang higayon ug mga dawa. Maguban-uban ta magkaigsunan o lumaison ako ni nga iton over sa atong PTG human ning atong programa ating ali mga alas 5 pagkapending so. Labing kamahanan og mahigugmaon ka nga Dios ni nihatag na og dapit sa kabuntagon ni nihatag kanamo tapos ka sa paday pagpasalamat. Ikaw nakiguban kanamo naghatag kanamo kusog kalig-on aron kami makapadayon sa tibuhaton nga imong gisamon kanamo amahan. Salamat o Dios sa tanan karon nga naminaw sa FM radio dinhi sa Shine FM 95.3 sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao. Bisan pa man sa tanan nga nagapaambit nini sa tanan nga nagashare nini amahan. Ikaw sa mga panalangin sa matagusan at kamatayon. Salamat o Diyos sa imong pagkamaayo, sa imong pagkatiman, sa imong pagkamuma sa matagusan ng mga kinabuhi Lord. Among ilang na wala kami aran mahimo sa mong paggalingon tanan namong mga paningkamot. Amo kining itugyan nga kanimo na bisan pa man dunay mga pagsulay, dunay mga problema, dunay mga kapulian o Dios nining mao nga dapit labaw sa tanan nining mao nga gadget na ibiyal nining mao nga dapit o Dios Lord ikaw nga panalangin ni salamat o Dios nga ikaw nagahatag o pamaagi aron kami makapadayon sa pagpambit sa imong mga pulo mga mensahe. Labaw sa tanan sa among station manager Pastor Gideon Candelario uban ni Pastor Russell uban silang duha ka mga anak sa among general station manager si Reverend Kim Ryan Makasaol uban sa tanan nga mga DJ sa Shine FM o sa iyang tibok nga panimalay. Salamat o Dios ninitak na og dapit sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Way hunong way puras ang akong pagpasalamat nga na kanimo kapadayon lang atiman sa matagusan namo kamakina. Dungog himaya na nalagyod kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Tanan magingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-ikuban mga kaigsuonan ilabi na sa tanan nga naminaw sa FM radio tingali may suon do na po'y mga sitwasyon na di na ginato isab na to malikayan mga kaigsuonan nga magsugod na usab ta sa uno o balik na usab sa tasa sa ato nga back to normal mga kaigsuonan sa ato nga programa gikan sa buntag hangtod sa alas 10 sa kagabi. God bless everyone. Ayo buntag o mayo pagpangapi. Ilabi na sa tanan ato mga kaigsuonan dinhi sa Shine FM 95 nga kanunay naminaw nining mao nga napit. God bless you o mayo buntag kanatong tanan. Hallelujah mo sayaw ako. Hallelujah.